Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan. Kini ato ang pagsaulog ni ining Domingo sa maayong magbalantay. Dako pod kini og katabang sa atong mga pagbati karon sa kahadlok, pagbati sa insecurities, no? Kakulang, mga kabalaka, asa matamudagan kinsay atong dangpanan kung sa sulos tong kasing-kasing nahadlok na ta, insecure na ta kaayo, puno na sa kalisang. So ato ang pagsaulog karon nagpahinumdom nga naa si Kristo ang maayong magbalantay alang kanatong tanan, niining ginaagian nato nga kalisdanan, kauban nato siya. Kung atong pamalandungan ang mga pagbasa, makita nato nga ang mga larawan, paghulagway nga gigamit ni Jesus, kanang iya sa mga hulagway sa kining shepherd o kanang sheepfold, no? Kining atong ebanghelyo karon particular kaayo gitandi ni Jesus iyang kaugalingon, dili isip magbalantay nining tungura apan isip pultahan sa sheepfold. Pultahan meaning maoy agian sa mga panon o sa mga nagbantay kanila. I am the gate of the sheepfold, ingon ang atong Ginoo. Atong pamalandungan na. Sa akong pagtuon, dunay duha ka gamit ang pultahan. Ang una nga gamit niini, mauna ang agianan sa mga legitimate nga mga dunay tuyo ni anang lugara. Legitimate nga moagi. Kaya ang kawatan dili moagi sa pultahan. Ambot nga naman gina, no? Sa lain na siya moagi sa bintana o kung asa dapit, no? Pero sa pultahan di na siya moagi. Kaya experience gani ko atong sa seminaryo pa ko, ang among gate kanunay man ang abre. Wa may nangawala sa amo ang seminaryo. Pero itong adlaw nga na buak to amo ang wall, amo ang paril sa kilid, so, sa liyo dapit, naagiag baha, so naabri ang paril. Daghan na noong nangawala dito, kay naamangoy abri nga paril, pero pila ka tuig, abri ng pultahan, ang gate. No? Pero walay kawatan nga misulod dito. Pero kay naay gamay crack, dito ning agi. So ang pultahan, agianan sa mga legitimate, katong mga dunay saktong katuyuan. Ikaduha, ang pultahan pod, mutabang na pagprotektar security sa mga nagapuyo sulod ni anang panimalay. So si Kristo, duha di ay ang iyang function. Una, kato ang agianan siya sa mga legitimate nga dunay katuyuan. O kining una, akong tanaw, pahinumdum ni para sa mga leaders, sa mga magbalantay, those who share the responsibility of taking care of the sheep, of the people of God. Pwede nato isipon mga magbalantay sa ato ang mga simbahan, mga obispo, mga pari, mga madre, o bisan mga lay leaders nato, no? Basta doon na kay leadership function, matawag na nga magbalantay ka. Or bisan gawas simbahan, ini atong mga lideres sa ato ang katilingban, no? Mga public leaders, magbalantay na sila. So ang punto ani nga ang atong Ginoong Hesus nagpahinumdom, ang tinuod nga magbalantay moagi dito sa pultahan. Kay kung dili ka sa pultahan moagi, dili ka magbalantay. Kawatan ka or tulisan, no? Amo na nga pahinumdom nga sa akong kaugalingon, labi na isip obispo, sa ubang mga lideres sa simbahan o lideres sa atong katilingban. Si Kristo maoy atong agianan. Ang pagkamagbalantay dapat di ay pinasubay sa kinaiya sa pamaagi ni Jesus. O kung atong tanawon, pinaka at the heart of the leadership of Jesus is charity, love, ang paghigugma. Muna ang usa ka magbalantay, kung wala siya paghigugma sa iyang panon, luoy ang iyang panon. No? Kung ang magbalantay ang gihigugma iyang kaugalingon lang,
na panahon sa naay mga danger, mag-una nagdagan na magbalantay. Biyaan niya ang mga karnero, no? Pero ang magbalantay nga sama ni Jesus, naay danger, siya gay mo asdang. Bahalag siya ang mamatay, maluwas lang ang iyahang panon. Manamingon ang si San Juan sa Ebanghelyo, walay labaw pa nga paghigugma, niining tao nga andam mohalad sa iyahang kaugalingon, alang sa iyang mga higala o alang sa panon. So si Jesus is our example as a leader, puno siyang paghigugma ngadto sa iyang katawhan. Mao giniampo nato World Day of Prayer for Vocation. Naghangyo ko nga iampo ninyo ang kami nga mga leaders o mga future pa nga mga mo dawat sa ilang bokasyon nga unta mahasubay sa kasing-kasing ni Jesus ang pamaagi sa pagdumala. Natoy gi-post sa Facebook nga na atoy agianan dunay buaya nga dako kaayo nag-atang perting dakuan na sa tiyan sa buaya. Yan nakabutang sa caption, mao di ay nga dili kaabot ang among mga hinabang sa barangay kay naday nag-atang dito sa agianan nga buaya perting dakuan na sa tiyan sa buaya. So nagkatawa ko pero tinuod na apod to siya gamayng kusi sa atong tanlag, labi na pod sa mga lideres. Ako di ko gusto mo accuse, pero siguro pahinomdom tinuod, no? Dagha mag-antos sa atong katilingban kung ang nag-atang dili sama ni Kristo ang iyang batasan. Kung ang nag-atang sama sa buaya ang batasan, pertig yung lisura ang katawhan, dagha magutman, dagha mag-antos. Muna magampo kita og mga maayong lideres. O kung kita leader karon, ato yung i-contemplate, no? Atong tan-awon si Kristo nga naa sa krus. Unsay mensahe ana nagbitay sa krus? That is the leadership of Christ. So sa tanang mga leader, sama nako ato i-submit ang ato ang pagpangulo pinasubay sa kasing-kasing ni Jesus. Ikaduha, katong pultahan mao toy makahatag og security, no? Inig masarado na siya, ang naasulo sa balay, makapahulay, nga dili mabalak ka. Sa mga mingon si Jesus, ako ang pultahan. Ang mga panon, ang mga karnero nga mosulod, agin ako, makapahulay. Sa pagkalamian, no? Ambot lang kung nagapahulay pa mo. Kamo, sister, nagapahulay pa mo ron. Makatulog pa mong sakto sa gabi. Hinaot pa unta. Ako, nagpasalamat ko, bisag daghang po ko kabalakan, pero makatulog ra po ko gihapon. Kay siguro nakatunan nako ning paghalad ngadto kang Jesus sa tanang kabalaka. Di man nato kaya nga pas-anon tanan. Si Kristo mag-offer siya og peace, rest, no, sa panahon sa kaguliyang adto tadagan kang Kristo. Inig sulod nimo sa pultahan, safe ka. No, nindot kay na nga paminaw na si Jesus mohatag mo guarantee sa ato ang safety. Ngayon siya ang mga panunpod, inigkabuntag na mugawas gikan sa sheepfold kay manibsib. So moagi kang Kristo o si Kristo maoy mugiya ngadto sa lunhawng sibsibanan. So abundance, no? Kanang doon na kay pagkaon. Doon na kay igo ang imuhang para sa imong panginahanglan. Kung kita mo salig diha sa atong Ginoo. So mga igsuon, karong adlawa, atong pamalandungan o pasalamatan nga si Kristo maoy pinakamodelo sa tanang mga magbalantay. Iampo nato ang mga magbalantay nga unta mangita og inspirasyon diha sa kasing-kasing ni Jesus ang maayong magbalantay. O kita usab nga nangalisang, nanghadlok, nagkabalaka, daghang insecurity, naa si Jesus diha, no? Muduol ta niya ug atong ihalad kini tanan atong mga kahingawa, magampo kita nga iya kitang tagaan sa assurance nga anaa siya. So para sa niya sa inyong mga panimalay, karong adlaw nindot nga na may panahon sa pag-ampo, mo sugyot ko aning pray with the scriptures, no? Usa ka pamaagi sa pag-ampo nga gamiton nato ang Biblia.
Gamitan na imong Bible kay basig na daghan nag-abog. So this is the time, kuhaan ang Bible, trapuhi, butagi alcohol para mahumot. Dayon paklian ng Salmo 23, Psalm 23. O diha niyo makita unsa na siya? The Psalm for the Good Shepherd, no? Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Na first line pa lang na kung ikaw daghang kag kabalaka, iampo nimo na, sus mabati nimo nga sus naa man si Kristo naggarantiya niini. So akong gihangyo para pod sa imong spiritual food, gamitan ni siya nga prayer. Kanang basaha ang salmo, ayaw paspasa, hinahinay ra gyud, no? Pag naayo pulong diha nga murag lami imong paminaw, undang diha lang sa ayaw lahos, no? And then pray to the Lord. Sa lunhawng sibsibanan iya akong gipapahulay. Sus pagkaninduta, no? Unya kung nahadlok ka, naapo na second paragraph. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan. Kay anaa ka man sa akong kiliran. Pagkaninduta sa pasalig sa Ginoo. Kung wa na'y pagkaon nimo lamisa, kay wa pa maabot ang hinabang kay giat nga sa dalan. Third paragraph. Hikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Tiaw mo na. So everything that we need is in Jesus the Good Shepherd. So mga igsuon, dagantag time sa pag-ampo. Take this opportunity sa mga natay gardening time, maglimpyo, no, atong mga talent, mga hobbies, kana pong atong spiritual life atong ugmaron. And one way is to be closer to the Lord by way of prayer. Kini pag-ampo uban sa scripture, akong gisugit karong adlaw, iampo kining Salmo 23. No, kay karon Good Shepherd Sunday, and I assure you, you will feel the blessing that comes from the heart of Jesus, the Good Shepherd. And may you experience the protection and blessing of our loving God. Amen.